Alright, ang atong oras, alas 3:47, mga kasuper. Mura ka talaga ito tungkol kaya nabalito kayo na, nga naman to. Live diri sa may barangay, o saan si Chula? Mulabi Extension, Barangay Lagtang, sakop sa Dagbes, Talisay. Kaya kasulog kagi respondihan sa mga kababiruhan ng mga tungkol, mga kasuper, din na totally burn o ganing ubdag yun, no? Kining maugsunod nya bago pa lang galing kami bundag ang uwan karon ni bundag na gyud mga higala, no mo ni situation ko diri ang mga sakop sa bombero sa barangay Ginasangan o barangay Bulacon responde na sa area kini humang nga nangayo og kaning tabang ang Talisay Bureau of Protection kung BFP Talisay nga kaning mi responde diri mismo sa area sa barangay Lagtang, Mulabi Extension, Barangay Lagtang, sakop sa Dakbayan sa Talisay, no? Makita ninyo mga super nga barayan sa pag-kumbate ang atong mga firefighters sa pag bugag tubig kini mo panimalay made of ano siya? Made of concrete and light material, no? Kini mo nga balay o kini mo nga panimalay, no? Nga gilas pre karon, no? Nya mo ni ang situation ko diri. Diya sa suod gabahin ang ating mga firefighters, dos sandala siya mga super. Kini mo ang panimalay nga mi nasulog, no? Ini mga tungura. Wa patay detalye kung kasi tagias manimalay but unfortunately no mo ni ang situation ko rin sa kining pag responde sa mga firefighters dili mismo sud dinhi moong sud dinhi moong balay gigi mo ko mulikay ko may nga mulikay ta kamay mo picture ta okay mo ni so mo you know gitabangan ni sa pagbuga og tubig mga super katungura o sa ni ka balay sa no dos andanas o two story ka balay no mga super kini mao nga sunog miulbog nga hapon diri sa barangay Lagtang, no Mulabi Extension, Barangay Lagtang, sakop sa Dagbes din lakip na usab ang barangay Ginasangan o barangay Bulacau nga mga firefighters sa mga fire brigade volunteers may responde mga kasuper. So mo ni ang sitwasyon gandre I believe gumurag ko ni murag fire under control din mao nga sitwasyon na niya wa patay oras kung usa ang fire out, no? But Dideclare na sir. para usa oras sir. Ang fire out 15:38. Okay, alas 3:38 fire out. Mga kasabar, no? Alas 3:38 fire out na. Wa dito ka abot tungod kay ulan-ulan man god, no? Mo ni ang akwan ang situation ko diri. Ni mo tungora. So, isa pa man nga ulan na naka-fire helmet ka, but man ang aleta sa tubig. May hapon na nakaduol ta. Tungod kay dili ang ngayon nga moduol og sa inani mga fire situation kon magali kanay nga wa ta helmet mga igala. Kumano no? Situation karon ray. Usa ni kabalay. Dong. Ang gitubag o ganing respondan karon dire mismo sa barangay Lagtang sakop sa Dagbay sa Talisay. Balik ko na ang sunog Mulabi Extension, Barangay Lagtang, nag-uwang ni sa barangay Tabunok o barangay Lagtang, Dakbayan sa Talisay. Labas impormasyon mga balita inyong ka-super Benji Talisik mayong hapon direktamente sa barangay Lagtang, Dagbay sa Talisay. Salamat mayong hapon mga ka-super.